ka ninyo. Manaw sa kalimu. Hinulpugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Unya miadto si Jesus sa tanang kasikbit nga balangay ug nagtudlo sa mga tawo. Ug itigom niya ang napulog duha ka tinun-an ug ipadala sa tinagurha. Unya iyang gihatagan sila sa gahom sa paghingilin sa mga yawa ug giingnan sila. Ayaw kamo pagdalag pagkaon ni puntil, ni kwarta o bisan unsa gawas lamang sa sungkod. Pagsandalyas kamo apan ayaw pagdalag laing bisti gawas sa inyong gisulob. Mingon usab siya kanila sa inyong pag-abot sa lungsod adto sa kasabalay sa nagdapit kaninyo o gayaw balhin sa laing balay ang tubobiya kamo ni anang lungsura. Kung mayadto kamo sa usa ka dapit di na mga tao dili mudawat kaninyo o dili mamati kaninyo, biyai kanang dapita o taktaka ang abog sa inyong tiil. Pasidaan kini alang kanila. Busa ng lakaw sila og nagwali nga mga tao kinanglan maghinulsol sa ilang mga sala. Ilang ginginlan ang daghang mga yawa o giaplasan nilaglana o giayo ang daghang mga masakiton. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, mayong buntag kayong tanan. Aduna usa ka Greek fabulist na ginganlan siya Aesop. Sa iya nga pabula, aduna sa ipabula nga giuluhan kini og two parts, duha ka kulon. Ubatod pa sa maong nga pabula, kining duha ka kulon ang usa hinimo gikan sa kining gitawag nga lapok, ang usa hinimo gikan sa tumbaga, clay and brass. Karon naanod ni sila sa suba tungod sa dako nga baha. Karon ang kulon nga tumbaga mingon ngadto sa kulon nga lapok, ayaw pagbuhi nako, kinahalan ka nga magpaduol nako aron ikaw maluwas ug andam ko nga malalipod kanimo. Apan mitubag ang kulon nga hinimo sa lapok miingon siya, salamat kayo sa imong tanyag, apan nahadlok ako pag-ayo. Mas maay pa siguro nga maghimo ka og gamayng distansya o ka magpalayo ka kanako, siguro mas maluwas pa ko. Gaysa kung magpaduol ka nako, magkapingkiyay kitang duha, posible nga mabuo ko o maundod ko sa tubig. Maisuon ko din ni Kristo, kinisiya nga maong pabula o istorya, nagpahinom ka nato nga adunay mga butang nga dili gayod pwede nato nga takduon. Adunay mga butang nga maingon ta nga dili parihas, no? Adunay gitawag nga wide difference o dili pwede nga magkatakdo, dili pwede magkaoyon. Kung atong isang ilambigit sa atong mga pagbasa karon, makaing kita nga ang dili magkatakdo mao nga ang pamaagi sa Dios o ang pamaagi sa kalibutan. Ang pamaagi sa Dios o pamaagi sa tao. Maison, gusto na ko nga hatagan o pagtagad ang ato ang ikaduha nga pagbasa karon. Nagikan kini siya sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Aduna mga butang nga nindot kayo alang sa atong paghinuplog. Apan basahon ako pag-usab ang isulti dinhi. Matud pa,
magpasalamat kita sa Dios o gamahan sa atong Ginoong Hesukristo na nagpanalangin ka nato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhatang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo aron mabalaan kita o mawalay sala sa iyang atubangan. Maison, unas na lang, di ni nato kalimtan na kini nga mao nga sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso usa kini kapag-ampo sa pagdaig nga si San Pablo nag-ampo siya nga ang tanan nga mga kalampusan nga iyang nahimo kini tungod kang Kristo. Apan adunay tulo ka mga puntos nga nindot kay sa atong pagpamalandong. Ang una niini, magpasalamat kita sa Dios o gamahan sa atong Ginoo Jesucristo nga nagpanalangin ka nato. Kini sa nga maong nga punto, mga igsoon, nagpahinandom ka nato o siguro makapangutana kita diha sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi asa man ang ato ang pagtagad nga gihatag. Kang kinsa man nato gihatag ang ato mga pagtagad. O asa man atong focus? Posible, ang atong mga focus nato sa mabutang kalibutanon. O ka, posible sab, nga ang atong focus din sa atong mga tawag nato nga mga hinigugma o guban pa. Aban, kinisya, usa ka pagpahinugdom ka nato nga way lain nga taga natong pagtagad o focus kundi ang Dios lamang. Matod pa ni Saint Bernard of Clairvaux, ingon siya, the goal of spiritual life is to love God alone. Nasa ato pa, why lain, nga atong higugmaon, kundi ang Dios lamang. Nasa ato pa di ay, ang atong pagtagad, ang atong focus, at turagid kinisya sa Dios. Aban lain na pangutan ang mga igsoon, sumala sa atong ebanghilyo, kinsa man ang atong Ginoo. Matod pa din, naghisgot kini na may tungod sa Ginoong Hesukristo. Way lain kundi ang atong Ginoong Hesukristo. Pero ang atong pangutana diha karon, kinsa man ang atong Ginoo sa atong kinabuhi? Ang ato ba mga kabtangan? Ang ato ba ng mga bahandi nining kalibutan? O ka ang ato ba mga kaugalingon? O ka kinibang mga artista? So kinsa ang atong Ginoo? Way lain unta ang himuon atong Ginoo kundi ang atong Ginoong Hesukristo. Way lain nga tagaan atong pagtagad kundi ang ato nga Dios. Maison, sa kaduha nga punto, matod pa din sa wala pa buhatang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo. So gipili na kita sa Dios, so wala pa buhatang kalibutan. Aban kung atong tanawon karon sa atong kalibutan, kita mismo ng mga tao nagtuta ng atong kagawasan mao ang pagpili bisan unsa ng atong gusto na sa ato pa kita'y magbuot sa tanan, no? Mismo sa atong kinabuhi kita'y magbuot. Una-una nato nga kita mo'y nagbuot kung unsa'y atong himuon, kung kinsa unsa nga klase nga kinabuhi ang atong gusto. Apan tataw kayo sa atong ikaduhang pagbasa karon na gipili kita sa Dios. Na sa ato pa siya ang nagbuot kanato sa wala pa buhat ang kalibutan, aduna na sa plano kanato, aduna na sa destino kanato. Matod pa nga ang ato nga kinabuhi dili kini siya atoa. Alang kini siya sa Dios. Alang sa katuyuan sa Dios. Ko ato kanisang ilang bigit usab sa atong ebanghelyo asa ebanghelyo sa atong unang pagbasa karon. Kini siya nagpainom kanato gani sa unang pagbasa si Amos, gipili siya nga mahimong propeta. O dinhi sa atong ebanghelyo nagpili ang atong Ginoo pipila ka mga tao nga iya mga apostoles og iyang gipadala. Nagpasabot kini nga ang atong kinabuhi mismo mga pinili kita
aron alang sa katuyuan sa Dios, aron sa pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa tanan. Mao ka nang atong gimbuhaton. Dili wala kita magpili alang sa atong kaugalingon, kundi ang Dios may nagpili kanato. Katulong nga punto mga igsoon, matud pa. Aron mabalaan kita o mawalay sala sa iyong atubangan. Sa ato pa niining tanan, no, kung atong kinisang subayon, niining tanan, ang katuyuan ini, ang pinakalabing taas na katuyuan ini, aron kita mabalaan. Gusto sa Dios nga kita mamahimong balaan. Ang pagabalaan mo ang pinakalabing taas na ito nga tawag. O hinaot unta nga puyan na ito nga mamahimong kita nga balaan. Mao man hinungdan nga kita magsimba, kita magampo, kita magnubina. Siguro usay maingon ta, magnubina, magampo, magsimba ta, tungod kay gusto ta nga malangit, di ta gusto nga maimpyerno. Apan kung tanaw na ito, sa kinatibukan, ang katuyuan nini, aron kita mamahimo nga balaan. Mao ka ng katuyuan sa Dios alang ka na ito. Kung sa mga igsoon ko ni Kristo, kinisya ang kanunay na ito nga hinumduman, nga ang atong kinabuhi, dili atua, gihimo kita alang sa katuyuan sa Dios. Nakahinumdum ko sa panahon nga ako na assign pa sa Sambuanga Sibugay na 2007 sa bulan sa Hunyo, na-ordain ko Pebrero 2007, pagka-Hunyo niya na, ipadala ko sa Sambuanga Sibugay. O niya na itong mga igayo na gubot kayo sa maong adapit. No, na-assign ko sa Ulutanga o gawa sa kagubot, no? Lisod pa kayo ang dalan, lisod pa kayo ang sakyanan, lisod tanan. Muna nga ako kasi natian dito, makaiyon ko nga murag usasya ka kasi natian sa purgatorio. No? It was a purgative experience. Nakasinati ko dito sa panahon sa kaning gitawag nga gubot, kagubot, nga magdagandagan, matulog nga adunay rosarihan sa pikas kamot, aduna usab armas sa pikas kamot, kay gipahulam og armas usa ka higala nga pulis og kining sundalo, no? O ka na nga ang kinabuhi na puno sa kining kakuyaw kahadlok. Siguro mauti hinungdan nga naupaw ko pagsamot karon, no? Tungod niya ito mga kahadlok. Apan mga igsoon ni Kristo, nagtuo ko nga niya ito mga higayuna, usa ka to kahigayon nga ako nahimo nga ang akong kinabuhi nahimo nga alang sa katuyuan sa Dios. Gihimo nga instrumento sa Dios. Kanang kanunay na akong gipang, di akong kanunay na ako nga gipang hinuklugan. Natuod man, naagi ako kalisdanan, naagi ako kahadlok, apa nagtuo ako, nga kadto, alang sa katuyuan sa Dios. Kaya akong kinabuhi, dili ako kundi alang kinisya sa katuyuan sa Dios. Ano na pailain nga kasinatian dito sa parokya din ako na sign sa Ulutanga, adunay usa ka kining gitawag nga bag-ong pari na ordinahan siya ni aging-aging atuig, no? Na human sa iyong ordinasyon, mga pipila lang ka mga adlaw human sa iyong ordinasyon, nagtambong, magtambong unta sila og kining ordinasyon sa pagka-obispo, no? Adunay kining ordination nga ilang gitambungan. Apan, sa diha sa dalan, na disgrasya sila. Naitabo siya mo ay napuruhan o hangtod karon dili ni siya makalakaw tungod sa iyahanga kinikitawag na daot ang iyahanga kuan spine, spinal cord. Karon sa akong pagpamalandong makauna-una ko nga tinuod yun di ay nga ang atong kinabuhi dili akini siya atua alang kinisya sa Dios tungod kay kinisya bago nga pari bagong giudinahan. Apan, inana na itabo sa iya. Dili na siya makalakaw. Apan, nagtuo ko nga adunay sa dako nga misyon. O kada nga misyon, o kada ang ipahimo sa Dios kaniya. Musa mga igsungkod ni Kristo, atong himuon, diya sa atong pagkinabuhi. Ngaunta sa kanunay, ang atong pagtagad, adto ra gyud kanunay sa Dios. O way lain nga Ginoo, kundi ang atong Ginoo Jesu Kristo. Paningkamutan ato, nga diha sa atong pagkinabuhi nga kanunay nato nga huna-hunaon nga gipili kita sa Dios, no? Wala kitay
katungod nga mupili o ka magbuot sa atong kinabuhi ang Dios lamang adunay katungod. Apan ang katulo, gipahinumduman na sab kita nga unta paningkamuta nato nga mahimo kitang balaan kay mao kala ang katuyuan sa Dios alang kanatong tanan. Kung kini kanunay nato nga gihinumduman o kanunay natong gipuy-an, dako nga kausaban ang may tabo sa atong kinabuhi. Amen.